So karong adlaw nga Sabado diri sa akong himutangan mga bayot magluto na pud ko diri og kalan-on namo mga bayot. Wala diri nga akong duha ka kagopa og ako ang ugangan kay nasa lagi adto nasa lagi process nga mga papilis. Karon kami rang duhang karina diri sa balay. So ako aning kayod karon dinhi kay unya taud-taud mga 2 hours gikan karon mouli na to sila. While natulog pa si Karina, tala, ato nang sugda ng ako ang pagluto, bani ko ninyo. Naday ko pipila dire kahiwa nga karning baboy na siya mga bayot. Nakaingon ko humok na, frozen pa man di ay. Aron malanay ning ice, ato na siyang ipadaplin o itapad na to aning heater. Ako na din gilunod dire sa oven mga bayot, wala na timo palang tawag kung sa akong gipanghampola na kay balik-balik raman po ng asin og bitsin og unsa ba ng klasihan ng mga sitsi dira akong ipangbutangan na ang karne. Ako din gi-check dinhi og luto na ba. Kay perte magug kayong aso-aso. While nagpaabot ko sa ako ang niluto og nagpaabot pug ko nga moabot ako ang mga kagupa, gigutom ko. So magkuha ko diri og labas atong itosloan ning yogurt, then ato ang ilamon sa ato ang baba. Nang labad ay akong ugangan ganina before hinlakaw, perting kusuga sa hangin mo nang galopad-lopad ang mga sanina ni Karen. Himata na dai ni dinhi akong bahandi. Unya giguyod-guyod ang map sa iyang tate. Nakalimot siguro iyang tate og hipos ani mo nang si Karina mo'y himpuli. Dayog sulod sa kwarto na milig sanina niya og sa iyang suoton. Ambot ba ning bataang anong ganahan man gyud magsapaw-sapaw. Og dili ni siya pandayunan sa iyang gusto, dayon din ni siya gyaka, sikad-sikad, dayon hilak. Hapsay og hawan dayon ni among kwarto karon. Kay pagbata ni Karina, ako dayang gihipos dayon. Kani day mga saninaa pang summer ni niya. Tugnaw pa manggod kayo sa gawas mo nang ako pang gihipusan. Kani mga sanina ato pa ning isang tuig gipang palit. Mo nang napaytag ang uban. Napulan siya sa sanina, mo nang himbalhin na pud siya sukod-sukod sa ako ang sapatos. Di lang kay katulo ni siya nahapla aning sapatusa. Kay gusto gyud niyang sokdon og suoton. Minanhid ko sa kusina kay hinuklab dinhi sa kaldero nga giluto sa akong ugangan. Paglantaw nako nakaingon ko unsa Jesus Maria Josep na ingon manigislagan. Unya kay gigutom ko so maghukad lang ta dinha dayon pungko kay bukaon. Quaker oats man siguro ni, lami ni siya partneran og pan. Mura ni gikaon din sa kugangan karong adlaw kay wa siya gaganahe mukaon og karne. Mga on tanin yung mga bayot, hapit na ko nabusog pero karon pa ko nakapanampit. Akong ugangan ganahan kay mukaon aning kalan-una kay humok ra mo kaayo tonlon. Dayon isunod na to ning murag gidayok din nga vegetable mga bayot at tura na siya ipalaman sa pan dayon kaon. Pagabot ako din atong bago pa ko nagpangdili pa ko aning mga kalan-una. Kay nakaingon kog dili ni makabusog. Pero karon mukaon ko ani maskin paggamay ra akong kanon, murag mutulid na akong tinae. Murag haway na kay sa pamati, so ato ning sandigan din he. Kani akong gihimo og palaman, mura siya og dayok nga vegetable ba. Sa kalami mo nang mukuha patag pan dinhi sa basket nila or hapag ba. Sa una di gyud ko kontento og kanira akong kanon, kinahanglan gyud mukaon ko og luto or rice. Karon mo cooperate na akong bito kung sa akong kanon, dili na siya mangita og laing pagkaon. Dito ba sara kong ugangan hipalit og apol nga naayong purmag bayabas. Wa pa kapangoros mga bayo. Way pagkaon ko sa kong anak, kadula siya ni. Punta na to kung sa color. This one. This one lang ga. This one. This one. This one. Look at this one. This one. Purple. Very good. Nanggawas ni mi sa akong ugangan kay himpalit og pan kay nahurot na kog kaon. While naglakaw mi diri sa krusada nakita ko diri nay bata nga namaligya ambot tambis pa kani makupa pa kani. Pauli na din mi mga bayot kay iguro mi himpalit og pan dito sa tindahan. Before may masulod dito sa balay, agtuya sa mi dinhi sa dulaan ni Karina. Ganahan ka siya ning dulaan na kay nakaingon siguro siya og patsada. Pero gahi kay nilingkuran mga bayot, gahi pa sa akong nawong. Minsulod na day mi diri sa balay mga bayot ang akong anak sapaw-sapaw gihapon og sanina. Nagsugod pa lang day na siya og pangbuskag na ako ang mga sitsiborit sa nawong. Alas 7 na diri sa gabi mga bayot mao pay pagkatulog sa akong bahandi. Late naman gud po ni siya yung mata. Kay nagkaog ice cream akong brother-in-law gitunulan paday ko niya diri sa kwarto. Iyang gisulod sa baso. Perti na akong kahig-kahig kay akong gibasa ang gisulat nakaingon ko og Gucci. Jesus Maria Josep cappuccino man di ay. Dito nag-city ako ang brother-in-law ganina himpalit siya og isda nga gisulod sa lata. Kay balo man gud siya nga ganahan kay kumuka og isda kay kani laging himbison taog nawong o himbison tagpanit mao gyud atong paborit. Then himpalit dahil siya ning ambot unsa ni mura magkiping nga gi lukot-lukot. Kanang dark kayo nga pagka-red mga bayot na ni siya asukar. Kaning murag light ra nga pagka-red, wa na siya asukar. Hinsulod ko diri sa kwarto mga bayot, himata na dani akong bahandi. Alas 9 na diri sa gabi mao pa iyang pagmata. Sure ko ani, onya na po ning buntag matulog. Pagmata mga bayot, gipangayuan kog chocolate or candy. Kay mukaon ko no siya. Gingnan akong mukaon sa mi og soup before ang candy.
Pero ambot lang ka bayot, galingo-lingo man eh. Wala akong bahan dito sa pikas kwarto, gadula ka uban sa iyang tate, maghindo sa ko diri og pinawitik. Kaya tong una, ako ang ugangan mo gahinloan eh. Makaingon niya siya nga perte na gyud na ako katapulan ba. Muna ang karong adlaw pa sumangay lang gud putag trapo-trapo diri aron ingnon pud gabuutan ba. Magpakaron ingnon gud pud ta. Bitaway labi-labi kini sila kahinlo, kulang na lang ilang silhigan o ilang brasan akong dagway para mahapsay. Bitaway jokra, guwapa biya pud ni usahay. Sharog dinhi maulaw o dinhi manghawa ning abog aning gikamang-kamangan o giluhuran ni Celestina. Wa na mga bayot, gisudlan na pod sa kuang bahandi ang ako ang gipanghapsay. Good evening. How are you? How are you? My name is Karine. Head, shoulders, knees and toes, and eyes, and ears, and mouth, and nose. Head, shoulders, knees and toes, twinkle, twinkle. Tickle, tickle, yes. How about Unsa? Boop. Huh? Boop. You poop? Yeah. You say I poop. A boop. You say help. Help. I poop. A boop. Sakit akong lubot. A boot. Sakit. You say sakit. Sakit. Akong A good. lubot. A good. Kay Car. I poop. A boop. Sakit akong mata. Bobat. Enggak. Open. Burabe ka ng nilihas lang gainan. Mga dulaan din niya dito sa pikas kwarto. Akong gisulod sa plastic kay akong gidala diri sa pikas. Kaniya akong ipawasak niya karon og iyang dulaan karong adlaw kay og dili bang gud nako ni siya tagaan og laing dulaan akong sanina og iyang sanina o iyang sapatos og sanina siyang papa iyang kagalhan. So mas okay na nga kani iyang wasakon kaysa iyang sanina nga dako og pil-unon. Kaya man ning gipang buskag karon so sure ko apil po kog dulaan ni ron. Bagday ni Karina pinalit siyang tito atong Nadug City. So ato ning siyang asimbulon para mahimo og luto-lutuan. Langga, what is this? This one. Unsa? Okay. How about this one? Courage. How about this one? I. You say thank you. Chichi. This one. What color? Bird. This one. Leg. This one. Blue. This one. Yellow. This one. White. This one. This one. Yellow.
This one. Orange. Very good. Langga, say good night, sabi. Good night. Alright. We're going to sleep. Alright. Oh, bye-bye. Bye-bye. See you tomorrow. Tomorrow. I sleep. I sleep. You say bye-bye. Bye-bye. Flying kiss. So, moro to akong wara-wara karong adlaw. Salamat sa inyong paglantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye-bye. See you tomorrow.